Dunay duha ka alternatibong dalan nga pwedeng magyan aron malikay kita sa perwisyo sa pag-agi sa Tuganay Bridge didto sa boundary sa lungsod sa Carmen ug Braulio Duhali sa Davao del Norte. Gipakita ka namo kagahapon sa Department of Public Works and Highways ang duha ka mga rota. Kung gikan ka sa dakbayan sa Davao, pwede kang moagi atbang sa Barangay Hall sa JP Laurel sa Panabo City ug imong subayon ang Coastal Road. Moagi ka sa Barangay Kaganguhan, Barangay San Pedro ug mulusot ka sa Purok 7 sa Barangay Tuganay nga kanto paingon sa lungsod sa Braulio Duhali ug diretso ka na sa Tagum City. Itong una pa, katong gina-implement pag yun nato rin proyektohan, itong year 2021. Doon na tayo mga advisories na gipagawa na kung halimbawa kung halimbawa doon ay traffic congestion gid diri na area, pwede sila moagi sa Panabo City Coastal Road or dito sa Gabiola na mugawas gyapon diri na area or dito sa Guadalupe sa unahan na bahin. Na ang ruta mugawas gid gyapon diri. So nakalampas ka na actually sa bridge. Or kung halimbawa congested pag yun dire, gusto pag yun ka mag-cut sa imong travel time, then pwede ka mo diretso pag yun pagawas dito sa Guadalupe. Heavy good ang traffic dire, you can save around 15 to 20 minutes kung sumadahon. Sa laing dalan, musubay gihapon ka sa kanto sa Barangay JP Laurel sa National Highway ug sa Coastal Road ug mulusot ka didto sa Barangay Guadalupe sa Carmen ug pipila ka metro na lang boundary na sa Tagum City. Mao ni ang ikaduha na alternate route na atong ginasuggest sa atong mga motorista sukad pagsugod sa atong proyekto. So kini siya ang Guadalupe exit pod nato og kanang mao pod siya ang pwede nato gamiton going to and from Davao City. So from here, gravel road di siya padulong dito sa tulay, and then after dito, sementado na all the way to the coastal road. And also, doon na po tayo ongoing project dire na concreting para po mahimo po siyang alternatibo na ruta dugtong dito sa ato ang existing na Panabo Coastal Road. Bisan pa man nga dunay mga alternatibong ruta, gikinahanglan gihapon sa mga motorista nga tagaan og allowance o saktong oras ang pagbiyahe kay dili nato matagna ang dagan sa atong biyahe. Ug labaw sa tanan, gikinahanglan nga mag-ampo kita kada gawas nato sa atong panimalay aron malikay kita sa mga disgrasya. Edith Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe!